Pud iyang relihiyon. Okay, okay. Next question, bro. Next Okay. question. Ingon man ka nga, dili si Kristo ang nagtukod sa simbang Katoliko. Okay. Kung dili si Kristo mao ang nagtukod sa simbang Katoliko, kinsa man? Tao. Kinsa? Ganli. Ganla, kinsa man? Basta wala ko mag dili. Wala mo ko nag-study din na sa ban, nakalimag sa ko. Pero tao ang nagtukod. Kinsa lagi, kinsa. Kinsa yun to, kinsa. Kung dili si Kristo, kinsa. Ang pamuno man sa Katoliko. Kinsa lagi, kinsa. Nganli nga, nganli. Di ko makapahinga ni Ana. Basta kung kinsa nagsugod din, kung makadalaman mo ni Ana, muna siyang nagtukod. Dili si Kristo. Dili si Kristo ang nagtukod. Tao. Tao, kinsa man Tao lagi, ang kinsa nagtukod. lagi. Di ko makapangalan sa tao kay muna to ni kanibitaw mga Usab ang pangutana, bro. Usab ang pangutana. Ewan na tubag ka dyan. Kung dili si Kristo mao nagtukod sa simbang Katoliko, kinsa lagi, kinsang tao kanang nganli sa. Ganli ra. Dili ko makapangalan. Historically. Dili ko makagawa. Kay di ba, pastor man ka, I respect you. Oh. Di ba? Naman na. Unang Pedro kapitulo 3 bersikulo 15, pangandam kamo kanunay pagtubag kang bisan kinsa nga magpakisayod kaninyo, himuha kini sa Ang akong tinahod. Oh, tinahod. Akong na. Oh, tinahod daw. Ako nakuan sa kuan kanibitaw sa Romano Katoliko. Si Pedro man ang unang papa. Okay? O, miso pa. Oh, Si Pedro. kaya nga naman, Yeah. Mateo 16, 18, ikaw si Pedro ug sa ibabaw nining bato tukuron ko akong iglesia. Ang Pedro diha, kung ato na i-translate sa Aramae, mo na gitawag og Kayfa, nabya na sa Juan. Oh, kung ang Kayfa, ang Pedro mulihan na tog Kayfa, ikaw si Kayfa ug sa ibabaw nining Kayfa, tukuron ko ang akong iglesia. Therefore, gitukod ang iglesia ngadto kang Pedro. Mao bitaw siya ang gihatagan sa Yahweh kay sumala sa Isaiah kapitulo 22 bersikulo 21 hangtod ngadto 22 mahimo siyang amahan sa pagtuo. Okay, so- Kung mahimo siyang santo papa mao na Okay. amahan. So, karon si Pedro, siya ba si Kristo? wala man koy gingat na. Oo. Kay Okay. ang declaim doon sa kuan nga si Kristo ang nagtukod sa mga grupo. Sakto kay O si Pedro ang nagtukod. Dili si Kristo. ha? Si Pedro ang nagtukod. Okay. Oh, si Mateo 16, 18. Paminawa ha, paminawa. Ikaw si Pedro ug sa ibabaw nining bato tukuron ko ang akong iglesia. Karon bang tanan kinsay nag-ingon nga tukuron ko ang akong iglesia? Si Pedro or si Kristo? Si Kristo. Nag-contradict ka. Imong utok karon puno Ingon ka. Ay, oh, next question. Kay ang imong utok karon ready man ka makigdebate sumala sa inyong Next question, may bro.